diri sana ako buhi-buhian ni akong mga kanding para magdaghang pagkaon diri. Diha ra to. Okay na yun, busog na eh, tambok na yun kayo, hapit na ako ni baligyan ni kandingan ko. Bason lamang mahal-mahal ang kanding para mahal-mahal ng baligyan nato ba. Pasog la pug narabag dagway hilabtanon diri daghan ra bagong kawatan ra ba. Bason lamang dia ay ako raning matulog ra 40 daplin ron. Kay para mabantayan akong kanding kay hapit na ra ba. Kuan tigbaligya. Diri sa ko. Ngawap kita raman tuwa ka tampay diri asa ka buwang ato. May mga asal may mga tao ron. Di sila naag to. Wala bagot idiot diri basig makakwarta tarong adlaw. So ano wala ko kwarta. Meanwhile, Asa. Uy bay, Bay. pas man kay kang nilakwan bay. Mo dong kawat kanding ng bay no. Taga kanding nito. Ngawat og kanding. Kuyaw na, trabaho na. Ano kay kwarta ni? Asa na dapita? Isa na. Ito ba yun mo? So matalas tayo. Gala kay bay. Sure. Wala tagiya dito. Wala bay. Para ikaw net mo kuyo ka? Mga tag kanding. Sige, magbigay ko pang disguise. Mga tag kanding ko kay kwarta rong adlaw. Asa dapita ba? Medyo. a few moments later. Tahu dari pun. Tahu. Magwa tahu. Ikaw pinuon. Pinino. Ayo. Maasot ang kandingin na. Andak Kila pa may nato ng Kila may kanding. halin aning basig kamay na itong martaan eh. Di ba mga dismila na paubos. Sige, sige. Ang kaon mo saan man nato ni pagdako. Dito kanit. Liputan dito speakers ni liputan dito. Kabut ka pag bantay-bantay may tawo ikaw look out na mo ha. Sige ting may pag may tawo ha kay sakpan ta dili niya. Sige. Sige ha, sige. Ako yung lupot din eh. Boy, dali boy. Meanwhile, Alit-nit. Kini atong kwaon. Ane? Kani kandingan ni. Amo na ito matinilo na motot ng kawato na. Igit-igit itong lubot at itong kandinga. Malda. Hindi mo ito basta-basta mahalin. Wala na tayo choice. Ako mo tayo kwarta god. Nya, sa plano ane. Sa plano ako. Igit-igit itong usa. Igit. Kani na lang kibuntis. Pwede lang. Kani kibuntis ni. Ano sa rin birthday ay? Kani to gabanti to nabi tawo. Ito ang kawataan na itong mga tiga. meanwhile, Ay, usa na makurasa. Uy, hapon naman di ay. Ako mga kanding ro, apa de ko nakatulog man ko eh. Ako na tong ipuson. Asa man dugay punta ni akong mga kanding mura magwala man basig dagab baga no tug sagot sig na nuksok ra to. Sira, akong pangitaon ra kay hapon na manguan ako. Dapat Oh shit! It's getting naman na tag-iya. Matat lang yung skinny drone. asan tag-iya? Boy, ga. Boy, saan ang kanding bay? Ako sa kadiri. Ay, a few moments later. Hapon na? Asa man itong mga kanding kay nakita oy. May tulog ka batanon? Padagway ni pag mga watay diring skandaw ay. Stilan. Ako kuno nga tuon be.
Pinay ra ko kay basi. Nawan ko ini. Patay ta. Patulong na boy. Malasa po yan. Iya boy no. Ate nasakpan na gyud ta. Boy, sige na lamang sige na. Lamang. Ang ato ba kini masakpan ta ba? Atar bang matan nga nalibang ta. Sige sige para mapareha tagkuan ato ini nalibang ta. Sige. Boy, sige sagud ta. Hoy! Dong sa muriya dong! Taro ha? Ngawat mo na kong kanding? Wala po loy, wala. Lumulong mo asan ng kalibang. Libang, natangtang lagi ng hikot akong kanding lagi. Kasi, no, inyong mga dagway oh, kuwatan ra bagong kayo. Sus! Dagway ninyong tulo, walay makitang kamaturan. No, naong pa rin nyo, kawatan nyo kayo. Di po dagway matangtang na ako ang hikot diha sa akong kanding o wala hilabte. Ako boss, nangita namang gudamang boss. Nalibang naman ko boss. Kasi nilag. Kayo ka wala man kay kitang wala may nakitang ebidensya, wa man lagi sawat. Di man kay hikot na kagtarong diha ganina. Ah, nanginambo kasi mong kanding ko, nag-igit naman gari na imong kanding. Bujud na kay kanding nga. Nagkanding mo ang ito, murag ikaw. Nagigol lang dito. Tako ra gyud ay kog tiyan sa. Kinahanglan ko sa pero Bay niwa nga mo nagulay purga. tala na bay na kay. Singin lang man taan ning takog tiyan. Taka rag panangin to. Ambol. Ano yo damang kuan. Dakot ng tiyan na ba mura pag hupit na nga ng kanding. Tay nawala ka murag kanding. Kay nangagod. Lupig pay kanding murag. Gabaar na ya kakol.